everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Matag Tagulkol sa Rihas. Yay! Nana! Nana sa Kuya Arko! Nana! Makakaon na ni Ana! Dali mo, Makis! Dali mo! Mga bata! Buhong mo ron! Dali mo! Buinas mi! Dali ha? Dagan mindang pansit. Yapay pan ngayon yo. Ay pan burikat. Ay bahog-bahog. Ako ng burikat! Ay pikpay. Upan pa, nailagan na rin. Pikpay ni Pikpay! Ay! Ako burikat mga! Basta kayo dagan na. Atak mga bata, atak. Ako ni burikat! Ako ni burikat! Og sa mga pinangga na kong lulag-lolo. Kaya burikat alam ko sa Ang kabata. akong... Yagilan na kong nanay tatay. Ay, pala ikaw na Buinas ko. Dagan ko nanay tatay din eh. Gidadaan tabog mga tambal. Kitong hayag, hadlok sa hayag og tubig. Pangatol. Ha? Katong nga, hubag-hubag, rayuwa, arthritis, kagid-kagid. Uguban Sige. mo. Ani, plus, Sige, plus. atak! Kato magkagiron! Ay, gawa! Magkagiron! Atak! Lolo, lola! Salamat, Arko! Ang makagid, ang makagid. Ensong! I-display ang makagid. Bebe, salamat. Relax na mo, mga lola, mga lola. Mga lolo, tatay, nanay. Sige na, song. Iapod-apod ang tambal lang nila. Sige. O, na ni panahon na. I-display ata ng kagid. Sige. So, na ni tatay daot ay. Ni tatay bungot ni mo. Sila nag-apod-apod adto. Sige. Kitang tuloy panuhot. Ani, plus. Uy, amosak bata oh. Oh, Kakusog di nindot ka kayo, na ng burikat. Hoy! Oh, yan. Matukan ka ng Oh, burikat, kini, ha? Ay, para bata. Lipay sa bahak, ay. Gusto ka, song. Lipay kay ko. Uy, kabutangan sa kong kalipay karon. Yay! Kalami sa bagbaw! Tungod kay silang mga tao sa siras. Sila mo'y akong pamilya. Sila mo'y akong kalipay. Ay, kung malipayon sila, malipayon sa G. Arko ninuwa! Mga bata, kanit lang ha. Kanit lang, paminaw naman ako ha. Buinas kay Miros Insong. Buinas kay mo'y. Yatagan mig dagang kwartas amigo na mong kano. Amigo pa! Sakay na mo diha. O lagi. Pero, ang paraikas na kuha ay kalimti ha. Pitag nga no, laki. Oy mga kids! Ay, palabig ka o ng burikat. Tukan mo ng burikat. Oy, paminaw mo! Paminaw mong Kuya Arko ninyo! Sama niya, Kuya Arko! Kuhan man god, kining, bininyo, kining, tagsar mo gaming magkita sa akong amigong kano. Unang gitagan ko niyang dagang kwarta. Usa, magsilibrar ta. Isilibrate ta ni. Sige ha! Maligo, tagdagat! Yay! Maligo nagdago! Saan, mga tatay, mga nanay. Sige, maligo nagdago! Oyon mo. Ay, mag-usik-usik lang ta kwarta na, Arko. Sige na mga lula! Sige mga na, lula, Lula! Sige, pag Uy! dalamog kabo! Mga tiguang! Kining, Pag dalamog kabo, ha? abi ninyo, mga tatay, mga nanay. Tagsar kayong mag-upan tayong tanan sa pangaligog dagat, di ba? Ang bata, kalit lang ikabot ito si Sarpi. Magbanta burikat! Unang, karon nga, may kwarta Miss Insong. May muslan tani. Kayang kalipay. Magbanta Di man nakabayad ng kwarta. Mga ligo tagdagat. Mga bata, ayaw kayo mo palayo ha. Kay lisod og luwas ninyos ka Kuya Insong ninyo. Ate Insong, kung malunod mo. Ako yung luwas nila, malunod sila! Nga di naman kung magkabaong mo lang, hoy! Nadi syuko hindi ka maumulangoy. Ala ko diha! Ako syukoy ko! Dili no! Syuki ko! Bayot ka syukoy! Ibo ba ko ganina? Nga nalako lang ta? Mo di ay? Anong ta maligo sa SRP? Asam ni gusto nimo? Ato tatas mga class nga beach resort, kanang na mga hotel and restaurant. Bagay dito akong beauty, no? Pidag nga no. Ay, dili ka tabadong sa gwardiya din, he? Ay, laga, amigo na ko na. Ang gwardya na, amigo ko na eh. Butan gina. Matod niya nga, nagahi ka na tago. Di minaw sultihan. Maong kong malunod ta. Di sila manglabot. Kiver di ay. Ako na ba nagabantay ko ng gwardiya di, ha? Yun sa, Lagot ko niya. ano man? Di siyang tutok na ako, ah. Ha?
Gwapo para ba? Mura Si si gwapa. Kistas. Uy! Ang gwapo. Ako ba na ibayot, no? Iba yun ang yap. Wow, abi ko siya ibayot. Gwapo, uy, mura si Kistas. Pero kanilang gitutukan ako, mura mag si Ruel Kirante. Dili, ay! Mura si Alan Polistiko. Alan Piloto na ay. Oh, pulaw ro noon. Yabag tani mo, dadali noon, lakaw na tayo. Asa man ta? Palit ang pagkaon. Karon tutawd. Likaw sa ng mga bata. Yang mga tikuwang, silang nanay tatay na to, di ba? Gutmon ko na. Ah? Ngita niya naglamoy. Oh, bitaw niya ako sa arko, ningita ko tumoy. Sama di ay, tanay! Tanasong! Move tayon! Tanasong. Ah, Diri. saman. Kana. Anita niya kay barato kay manok. Tagsagatos lang. Manok. Oh, Kadagos manok ko, pagkabaw. dahil sama di ay. Oh, sige. Hindi mo ngayon tudlo. Sige, oh, kabaw gidi ay. Kabaw gidi ay, bilang kong manok. Oh, bay. Duha ka litsong manok, bay. O kuan kining, song, pila ka pusoon. Kung gagmay man na, gana na lang. Kay papas yun na dayon, kay gamay ragod. Bitaw no? Ah, gining, asang bahaw ini, kay mo akong gusto. Kini. Muni ba? Tapok ka tanan, tapok ka. Oh, unoy! Ah, dong. May bayad dong kung naparuhon ta kining takon sa ko sapatos. Ay, sorry manang! Arko? Ah, Arko ano? ni Ha? Noah? Pugi ko. Naparuhon ko rin dakong simod. Pugi ko. Uy! Puyo di ay. Usap ng init pa kay ka. Makals lang. Ay, sorry, oy! Sorry, ay dili ko insect. Basta sorry! Hay man nabaho nga puso ini. Hay nabaho? Kanang gitapon ako sa wang bahin. Na sige, hipusa na kay dili mi ana. Da, kabawas na gid ko. Kaubuhan ni mo eh. Giatikan ta lang ka oy. Aron malain ang bahaw. Marunong kay mo no. Ang bahaw isagol sa bagong puso aron mahalin. Unya, maglain naman tiyan. Magkalibanga ako panalitan. Saban, palitan ko. Bayaran ko nimo 1 million. Kining. Bay, kining, kana lang bay, kana bay. Utton ko na. Da. Bayaran ko na bay. Kanang bahaw. Saan? Saan ka? Di ka matingog? Nawaw ka na? Okay na bay, kining bahaw li ako, kining bahaw. Ano naman ka? Anong bahaw may palitan mo? Kon, sumasyaw, ikaw kita gikas basurahan. Ah, Ngay kayo kita sa basura, makakaon lang. Kini pang bahaw lang, magkaso eh. hala ko diha! Kumusta ka, Arko? Uy, grupong gulayat. Daganan ko! Ha? Maldito na gulayat! Dagan! Song! Asa ka? Dagan! Ang katalawa lang yun na ning insong da. Kitaglin ako, daigdagan. But ba yuta? Mura magkanang kaka, bitaw, kaka, kanang tagbayang kaka. Daga na yun. Mura magnikakitag demonyo. Ha? Demonyo ni daw nga, Arko? Ha? Out, di ay. Demonyo kita. Maot ni Mugnaong. Oh, usa? Tikilid ka, mura kay Piolo Pascual. Oo, eh. Magtalikod, mura si kag Christian Bautista. Salamat, Gili Dilmar. Magatubang, mura kay Alan Nagkurda. Marunong kay ka, ha, Arko? Mura gani ka kitong amigo na kung maabot kay Konsehal Ciudad. Lagi! Unsay imong inasal nga manok? Unsay gusto nimo? Hatagi dong, ako nang sagot. Ayaw lang, gulayat. Nag-order na ko. Duha pa kabuok. May lang na, parang sunga bugoy na kong binuhi. Bawa na ka. Dagang batag tiguwa nga. Nagsandig na ako. Ako'y bahala nila. Ako na'y bahala. Purmayo imong agi da? Mantinil mo kag inasal? Buhay-buhay lang good. Saan taman? Pero niya para nako, ha? Buling kapag hapon sa akong kuko. Ha? Pidag nga no. Kinagmayr ka ng duwa ni mo do. Dugay mapuno ang imong panudlanan, anak. O ba? Apil sa kong grupo. Di ba buhong ka? Ipadiguro ko ni mo, di ka manggutman. O di kawan ag kwarta ang imong bulsa. Yamat! Ganahan ko ni mo. Ligon ka. Marunong ka. Abdik isog. Bato kag dughan. Kamao ka. Magamit ka sa akong grupo. Maggamit ang imong abilidad. Pidag nga no. Di ba mga brad? Gamit kayo nato si Arko, di ba? O sa man Arko? Apil ka? Apil kay bidisyonan tarayon ka.
pagamito ti kag babae nga imo magustuhan sa akong kasa. Ha? Ako'y bahala nimo. Kung gusto kang mubagnos suyop sa utot sa demonyo, suplayan ti ka. Bidag nga no. Abi mo, glayat. Parang nindot kayo mong upir na. Lisod kayong balibaran. Tagsarang tao nga mo-offer nimo ini, Arko. Ako ra. Bitaw no, gusto ka ka. Ikaw rin misulti na ko, bahin na na. Unya, tagkanon pag istoryaon sa man, ha? Gamay na kayo kuwang ko gamay na kayo. Anak na lang mo, anak lang. Madahan na kayo ko mo. Basta lagi. Anak lagi kuwang ko. Punidyo tayong diskarte. Di ba? Lagi, bidag nga no. Ala, naman ang dila ko. Ala, akong dila. Mura mo gawas yun. Ha? Oh, ay, tata. Ah, Diyan, tata. ikaw naman gumiabot, ha? Masarap ko. To apa. Hatata. Oh, hatata naman. To apa, tay. Usa, share ko namatay. Dili tatay daot, oy. Buhi pa sa arko. Share ko, di kabuhi. Ito, gigapos di ay, kaya nakabuhi man. Hala ka diha. Usay dila. Ay, kanay ko nito balik tayo daot, oy. Daghan tang mayabag nimo. Kaya bag, katarong na ko, ha? Oh, kadungog noon. Ay, di ka na, oy, yabag. Hala ka diha. Unsan man ni Ron? Wala unsan na kinitabo ni Arik ko, no. Ay, yabag na bilis gulayat. Mukha lilik panumbag, bisag wa kaysa. Naunsan na kasi Arko. Kung niya ka sa kong grupo, Arko, sigurado imong kita. Makapalit kag daghang butang, mapalit nimo ang tanan nimong gusto. Why limit bisyo? Mabuhat imong tanan. Unsa man? Join ka sa akong grupo. Ako ang kining. Bidag nga no. Walang kining. Migo lang ta, gulayat. Kay bisan pag mudato ko ba nimo. Pero di na ko matuon ninyong mga binuhatan. Nga sa ato ka, balibaran ko nimo. Bidag nga no. Klaro ato ha. Naibaw ka ba? Nga ang taong mo balibat sa akong gusto. Akong kaaway, Arko. Yamat! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.